Eh. Mana? Kay dahok kay patong ni. Ato ni. Moment before. Ato ko rong buwanoy kay ato ko dito. Patay kog luto. Ay kadao gani kapalit kog sinilas. Ugay na kong may sinilas ani. Akong tiil grabe nang baga kubal. 3 inches na kubalan ni. Kapoy kay sige ka baklay-baklay o te korta. Dire may tagbay mangatang dire kay bawal ra ba kuno ron mo tabok og laing barangay. Lakaw-lakaw ra ko sige. A few moments later. Kinsa man nang nag-agi da. Kana si Boy Padlak wala kala da. Si Boy Padlak betul na will known kina dire. Mao nang gingon nila nga mamadlak. Oh, hilig yan na gani pamadlak. Wala mo adto na po na dito. Buwan siguro madlak na po na. So di na may mo kay di mo kumusugot. Di jud to pag-iuna dire. Ato nang alihan. Alihan na to na kita ka na yung samurai wa pasos. Nakatilaw na jud nig tao na yung samurai jud. Gibayad na imo. Ay sus, parang Boy Padlak jud ni basta bubong-buang na sana ko ron. Yang yaki na mo ato na. Di na ato na nga di na pag-iuna. Uy, Asa man ka? Buwanoy. hindi ka pwede mo laos dito. Ikaw naman si mga karakas. Patata ko dito luto. Mapatalo ko mo na ilansis ni mo madto ka nito pero mamadlak na bugas mga lutuhan dito. Klaro kayo. Way lihok. Kay depende sa negosasyon kay under of law mo. Kay dugay na kayo ning atuang kuan nga wanay ang panggobyerno sa mga tribo ni. Riyan ako aning kalibunan. Tribo. Amo man ni dere. Wala mo inyo ha. Gobyerno na nagyana dili si Boy Padlak. Inyo ang papel pero ako ang yuta. Yuta ra yung papila mo ah. Inyo ang papel ako ang yuta. Mate, Nya kung wala kay papel di man imong yuta. Ibo Pilipinas, kami may tagiani. basta karon dili jud adto sa buwanoy. Ari ka dire kay magpugos gani ka. Mapugos sabi pagputol si imong liog. Kaya sus baed purti na ra ba ring haita. Mao ni. Ari ka taman dire. Sige, okay ra dire lang ko tama na ang napita kay dili na po na ako pugson kay dili ko gusto. So ganahan ka madlak. Kay Ipadlak ng bukiran. gusto mo tagalinaw. Kay Ay. kalinaw may akong giyari. Oh, ipadlak ng kabukiran nimo. Pero mamingaw jud ug samot. Kani diri ra ka kuto. Kaya kinagibagi sa akong samurai. Di ka pwede mo tama kay mo tama ka diha imong diri imong lawas dito. Sabot? Kasabot ko pero Very good. alam. Ana jud. Gihangyo. Tuman jud sa balaod. gihangyo Kay nga. kami nagpatuman rami sa balaod sa. Isugo ra mi sa among labaw. Dapat ninyo kamo bodyguard mo na ako. Kay karon amo ana po ning higayon. Humana ang inyong kontrata dire. Kung may pirmahang kontrata, kaya ang Pilipinas para na sa tanan. Few minutes later. Takpa na. Kaya dahok kay patong ni. Ato-ato na. Lima. Wala na mamadlak. For entertainment purposes only.